maayong hapon. Kulang di ay karong isa no, kay ang ako ang bana naglimpyo man sa iyang motor, di man na siya magpadistorbo kay basta daghan na siya trabaho. So ang akong gibuhat wala man koy nagsirang ko higda-higda. So magkiistorya lang sa ako ninyo nga sa wala pa dai mi nagdesisyon nga mag-vlog kay dili lagi may hawd aning cellphone, di mi kahibalo unya nag-ingon ko sa akong bana nga kanang okay lang sa imuha nga mag content ta kanang mamasin ta ba kay basing di ay kay parehaan ng uban tan-awa na sila kanang magtiayon ba kanang mag-uban sila nya tapos mag vlog sila at least ma-close na pud og balik ang isig ka magtiayon ba kay usahay man gud dili na lang ta mag-stress storya gani sa atoang mga bana kay kanang sila pod nya murag dili na ta kaayo close sa ilaha kay wala naman tay kanang siyempre mga tigulang na ta dili na kay ta maka dili lahi ra kay sa una nya mao to nga ni uyon man siya nga mag content ni nya mao na nga amo lang siguro ning ipadayon no malay nimo kay ang uban gani dinhaan napay kapansanan naning kamot in taon mao na nga kung kamo wala mo gibuhat sa inyohang mga panimalay labi pa kung human mo og trabaho i-try lang ninyo kay kanang basin pa di ay o kanang at least maka-income ka man daw ingon nila maka-income man gid daw ka dinhi sa Facebook basta mapansin na ka so ituloy-tuloy lang nato kay mao ra man gihapon nagagamit man jud kag cellphone no at least mapuslan jud nimo siya nga nagagamit man jud ka og cellphone nya dili na pud kalaayon kay murag naa naman kay kaistorya mao lagi na nga murag murag makatawa kung magunahunaan ng mag-istorya ra ka nga ikaw ra isa ba nagatubang aning kamera pero sige lang try lang gid nato guys nya mao lang to guys ha ayaw kalimot i-follow me ug i-like ug comment din ha bye guys salamat daan.